Mipalag ang pamilya ni alias Inday, usa sa mga suspect sa kamatayon ni Miyuki Kim, nga mitaliwan sa kinabuhi tungod matud pa sa paglisod sa pagginhawa. Gikabutyag sa live-in partner ni ini nga dunay nakita nga blood clot sa ulo sa mga suspect subay sa CT scan. Kahinumduman kaniadto milabay nga adlaw, una nang gidala sa Balitambalanan ang dinakpan. Human nga may reklamo nga naglain ang paminaw ni ini, ingon man ang paglisod sa ginhawa sulod sa Mabuhay Police Station. Og niadtong Disyembre 20, nakabsan kini sa iyang kinabuhi. Gituohan usab sa pamilya nga gikulata kini higayon nga nadakpan tungod sa nakita nga bunog sa panglawas. Wala nila gito siya maayo. Kung gusto man gid nila maka-statement, dapat kung gusto nila mabalaan kung siya man yun ang patula nila gito siya. Kaya na naman tayo batas karon. Na naman tayo batas nga human rights nga kung gusto nila dapat wala sa unta nila gikulatong maayo para mapaminawan sa katawan. Awa karon sa sobrang katoy sa unsay na matatnan napatay akong angkol. Sakit kay sa paminawon, ma'am. Kung tinuod man sa dili nga siya ang nagpatay, dapat ipaminawan nila og maayo. Kahibaluan nga gikonsidera nga suspect ang nahiskutan, ingon man ang duha pa ka mga suspect subay sa extrajudicial confession ni alias Aaron o ubad pang witness. Mga katropa, karong Pasko, ayaw kalimting nga kinahanglan ligon gihapon ang panglawas. Mag-Santon plus gold na adlaw-adlaw. Alang sa kay usang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, ex-FM News.